afternoon guys, aniya ako karon sa Tagbilaran City, Bohol. Kay buot mo bisita sa Baclayon Church. Magibantog nga mao ang the oldest stone church sa Pilipinas. The oldest stone church of the Philippines is located at Baclayon, Bohol, eastern side of Bohol. So, ang baong simbahan na butang na siya daplin sa Bohol Circumferential Road. So guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, likes and share. Hit the notification bell so that you will be notified once another video is uploaded. Karon padulong na kita sa simbahan sa Baclayon, oldest stone church of the Philippines. Mao na siya, no? Ang porma sa atubangan atong pagatan-awon. So, parking kita aron atong mapalo na ang sakyanan aron makatanaw kita diha sa maong simbahan. Ang maong simbahan natukod founded by the Jesuit priest Juan de Torres and Gabriel Sanchez in 1596, became the oldest Christian settlements in Bohol. Ang maong simbahan gitawag sa Piniog Immaculate Conception Parish Church, also known as La Purísima Concepción de la Virgen María Parish Church, na magsaulog sa iyahang kapistahan kada December 8 sa tuig. So inyong makita na ana ay naghinlo sa maong tower, stone tower, kay gilumuta naman kini tungod sa kadugay. So ang maong simbahan hinimo sa bato, sumala sa inyong makita ana ay mga kwadrado sa atubangan, ay rectangular. Mao na ang gidakon sa bato nga ana agi gamit. Ana usay naghinlo sa ibabaw kay gusto niya nga tangon ang maong lumot nga mipilit sulod sa kadugay nga panahon. Migamit siya og scaffolding na mao iyang gihimong working platform. Safe only in the Philippines. So mao na ang porma sa Baclayon Stone Church na ana ay watchtower sa atubangan ari sa left side kung magatubang sa hinunta sa kalsada. So mao na diri sa kilid una ang kinatibuk-an nga view. Kaya ang simbahan mura na siya og na L-shape, L-shape o T-shape, letter T. So sa una ang simbahan dili na kay kana siya karon na puti na tan-awon tungod kay gi-repair man kini. Kay kining simbahan sa Baclayon usa kini sa na damage ni atong walay o kaluoy nga bagyo nga Yolanda na mihapak sa Pilipinas. Oldest stone church in Philippines, in the world. Bagyo nga Yolanda daghan atong kinabuhi nga nakalas dili lamang sa Bohol. 1595 bahay na nagaguba. 1595 Ni kamang tungod sa kakusog sa hangin sa maong bagyo na itong panahon.
Dini atong makita ana sila ingon nga template na gipapilit atubangan sa simbahan aron makita ang tuig nga siya gitukod o kanusa siya kinsa ang mga tao nga involved niini, kinsa ang mga pari. O sa kilid sa simbahan, ana ay dakong kahoy na dakit na ang iyang mga gamot ni laylay na Dapin, maligsan mo. O moila kinindi putol aron mabili mag-atan sa ilahan. Kahoy na dakit gihimong silunganan sa mga namaligya og mani og ice cream og uban pa nga makaon sa mga tao nga gigutom nga muanha mo duaw mga foreigner local turista nga buot mo tan-aw sa maong oldest stone church. Sa kilid na naa ang eskwelahan, playground sa mga elementary school. Kaya naman diha ang Baclayon Central Elementary School. Ana dihay dagkutanan, adin ana ay may dagkot kay dili bawal man dito sa sulod. So sa kilid ana ay gibutang sila nga mga butanganan o kandila nga maoy butangan sa mga tao nga muana nga mudagkot niini maong simbahan considered the oldest stone church of the Philippines. So, sama na nila no na nagkot sila diha, nagpasalamat sa mga kaayuhan nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Ang tanan is under God's control. Mangayo man kita niya, iya kitang pagatagaan sa iya ang insaktong oras o insaktong panahon. God never changes. He is always right. God's timing is perfect. Nobody can change. So, makita ninyo sa tubangan ang mga square o rectangular form sa mga bato nga gipanggamit. Kanang mga lumot nga inyong nakita nga naitom na, mao na ang naghimo og istorya sa maong simbahan. Tungod sa kadugay, gilumutan na siya. Kay may mga tubig man na muagi na sa karaan pa. Sa wala pa kini muhapa, maguba. Sa maong bagyo nga Yolanda nami latas sa Bohol, mi kuso-kuso sa Bohol og dili lamang sa Bohol hangtod usab sa mga silinganan nga lugar sa Masalete nga diin daghang mga kinabuhi nga nakalas. So sirado man ang portahan no, akong hunahunaan nga moadto sa kilid basin pa og naay abli o na makita ninyo. Dihan dapita mo na ang view sa side view sa ilahang simbahan, frontal og ang ilahang watchtower. Ilang gihimo nga lantawanan padulong adto sa dagat kung kinsa ang moabot o kung kinsa ang mugawas. So mao na ang kilid sa simbahan, ang L-shaped form niya. So akong nakita nga ana ay pultahan nga abli. So mi dool ako ngadto aron sa pagtan-aw kay na curious ako sa sulod niini. Tungod kay sa una dili man ingani. Kay giayo man tungod sa mga kakulian nga panghitabo nga dili kapugngan sa gahom sa tao. So mo na misulod ako sa maong simbahan ug akong nakita ang kanindot. Di makita ninyo kamo makadescribe sa maong porma sa mga simbahan. Na ay makita ninyo nga mga drawings sa ibabaw nga nagkalain-lain
usa ka na sa pagpahinumdom sa mga nanghitabo sa niaging mga kalibuan nga mga tuig. Kita wala pa mahimo. Imagine 1596 nahimo niya karon unsa na ron 24. How many years already have gone? So makita diha ang kanindot sa simbahan. Ay mga tao nga mianha kay moatin sa misa. Usay nakita ninyo no? Mugaway kaayo. Duha ka linya sa lingkuranan sa tunga. So ang frontal door, main door nga sarado, ako ang balikan og tan-aw kay basin pa kini og maabli kay padulong naman magmisa ang simbahan. So guys, ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Likes and share. And hit the notification bell so that you will be notified once another video is uploaded. So kanang nakita nimo nga nag-incline nga bato, muna ang incline support niya. Alam dili siya matumba. Nagpabilin ang mga lumot inyong makita tungod sa kadugay. Kana ang timailhan nga mga square mga bato muna ang nagpakita sa gidakon sa mga bato nga gigamit sa una. So pagbalik nako sa main door, abli na kini og naay duol mitanaw nagpicture taking. Apan nakita gihapon nako nga ang main door ana apay nagpabilin nga chains nga nagbutang og do not enter. Para pasabot kini nga dili papasudlan. Nay mga drawing sa ceiling nga nindot pagatan-awon. Og makita nimo kay ako man kining giduo dapit sa may main door. Kana si ma'am nga taga Baklayon. Ni agni kanako sa pagsulod aron makita ang maong simbahan. Apan tungod kay ana pa may chin, wala ako musulod. Ug ako na lang gikuhaan, gipadulan sa portahan aron makita ang isiga kilid. O nindot kayo ang pagkaporma. Ana sila dako kayo nga poste nga circular post na may nag-support sa maong sikan history o sa ilahang siling o ingnon ta. Kuha akong picture aron na para sa mga remembrance. O guys, ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe o salamat kayo sa inyong pag-view. Hit mayong pagtanaw. Bye. See you next time.